nagkaroon ng COVID, nagkadugay, nagkano? Bintana sa tuwa kay. Kuan COVID free ron diri. Dali. Imo ginang nag. Amo so diri taga Davao na kay hindi gina. Oh, di gina pwede. Yaw Sunod na sa kalasan guro, saba. Kaya, ano ko lai. Ina to pagason. Pwede ba? Yan bay. Dali, lugar le. Ay, mo din pass bay. Aw na ah. Abi rek, ano bay? Check bay. Ato ay check ang paniya be. Sir, nabili mo sir? Ano mo din pass bay? Na sir, wala gid sir bay. Siguro may sa kamunggay amon dala sir. Okay. Bro. Sunod Bro. ka magdala. Sir, pag yan ang sir kay, dugay na yung makatsa mo yan sir ba? Dugay na yung makatsa. Sige. Sige, sir bay sir. Basta sunod ha, pagbalik ni sunod, namo quarantine pass. Sige, salamat sir. Salamat sir. May problema. Okay. Unsa mo sir? Taga no? Taga mo. Ay dili. Sir, bagay na sir mo sir. Kami na taga mo. Taga mo ni dire. Kada mo di pagid kasulod dire. May COVID dire. Wala may COVID sir. Gina. Wala ko kondre kay nadi. Hindi pa sulod sa Davao god. Sir, sir, wala may sir. May mga pagkagin ba? Nabala na yung ka. Katol sa inyong kana. May picture sa Kaya siya. mong pagkawagan. Di ba? Dugay na mong kay sir. Kaya nakabulan. Sige, ano Pagkatin. Oy, na yung resibo sa kamong kayo. Yes, sir. Eh, camping. Terbalo ko. Ay, wala na yung mura atong nagadabaw ba? Bye. Oy, go. Go, let go. Dire trabaho rin. Kam. Uy, Prima rin eh. Nigo, ni mo dire. Nigo na niya eh. Sa ilang ko ng mga kauban na. Away, kurat daw. Kani, Sirlida. Ay, Prima rin eh. Kaya mo rin gagawin rin. ani na mi tay. Problema rin ni Bart. Laglaag mi pison kay ang gatong busing og inom niya. Busing? Wala ni kurban din ni. Bart. Ay, problema basta kamo, boss. Salamat niya. Pwede na malabang. Away. Ay, problema boss. Ay, kadali magud akong busing rod. Ani sa mit ka. Sige. Nakahambre na kuman ka. Boss, hindi ka niguhan. Buwan tayo na ba? Go! Aman mo! Akan siya, siya. Wala. Siya.